Patrol, One TV Patrol, One TV Patrol, One TV Patrol. Upat ka barangay sa Bonifacio nakadawat og cash for work sa DSWD. Upat ka mga barangay sa lungsod sa Bonifacio ang nakadawat og ayudang pinansyal sa DSWD kalahi isid sa cash for work program. Tag 2,000 pesos kapin ang nadawat sa matag pamilya nga na prioridad sa programa gikan sa barangay Dixon, Fernan, Bulinsong og poblasyon. Adunay mga barangay sa Bonifacio nga malakit sa umaabot pa nga mga cash for work program sa DSWD kalahi isids. Ikalipay usab kaayo ni Governor Henry Wominal Sr. ang sangpit nga programa sa DSWD sa rason nga dugang kining income sa mga benepisyaryong pamilya. Mipadag usab sa iyang pagpasalamat si Governor Henry Wominal Sr. nga adto kang Congressman Andrew Wominal nga maoy milihok dito sa kauluhan aron kini mapunduhan. Ang 2,190 pesos nahimo kining 3,000 pesos human gidugangan sa gobernador ni Congressman Andu og kini gikalipay pag-ayo sa mga benepisyaryo. Ang cash for work program usa ka conditional program sa DSWD nga mohatag og trabaho sa matumbok nga sektor pinaagi sa usa lang ka daan nga tulumanon sa barangay sunod sa pila ka adlaw. Karon inig-release ninyo diha no ang 2,170 makuha sa P-Master, no? Kining punduha mga kaigsunan, dili ni kang Samson, ha? Dili ni inyo sa lokal, sa national government ni. Kalaisid, usana kaprograma sa DSWD, o kana mabutang diha, tungod sa effort sa inyong congressman nga mo'y nag-approve sa budget. Pakpaka na to si Congressman Ando Waminal nga milusot ng punduha. Okay? So, 2,190 plus 1,000 gikan na to sa probinsya. Oh. Patiwasas ako para madungagan pa. One TV Patrol.